Sa kalibutan, ang gitagaan nila pagtagad mo ang pagkaon nga healthy. Kadto mga gulay, tilugon nga mga isda, nagpasabot kini sa healthy nga mga pagkaon sa physical nga bahin aron magma-healthy ang kinabuhi sa tao diha sa physical nga bahin. Then, dili kalimot nga diha sa Kristohanon kinabuhi usab aron mahimo tayong healthy ang Kristohanon, nagkinahanglan usab kita sa mga pagkaon healthy, no? Ang pagkaon sa kinabuhing Kristohanon aron mahimo siyang himsog healthy at ubangan sa Dios mao nga kanunay siyang magakaon sa pulong sa Dios. Ang Matthew nagsulti nato kapitulo 4 versikulo 4 na ingon nga ang tao dili mabuhis tinapay lang kun dili sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios. Unang pagkaon kini nga makapahimong healthy sa mga magtotoo. Then ang pag-inom sa tubig mao ang pagbasa sa Biblia ug ang pag-ampo ug sa katapusan ang pagtawag kanunay sa ngalan sa Ginoo. Ngayon ko aron magmahilti ta tumano na to kay intro kumutan. Mubasa sa Biblia, moampo ug mutawag sa ngalan sa Ginoo. Daghang salamat. Amen.